Karon mga bay, na dito order sa Shopee itong plus 3 na swing arm. NTR good. NTR good na brand. Sa tanay plus 3 ni siya mga bay. Katanais ka naman eh. Dili ra ba ko anong nagdirani nga silid, dili ra ba. Ay, okay. Wala ka na iska mga bay. Goods. Goods plus 3 siya mga bay. So, okay. May akong ganahan rin mga bay. Okay, kinyo. Yung style. Hindi ang emblem. Ang baga ang gyapon mga bay. Wala. May isa. Kitchen. Ito na pang. Kitchen para sa yabi sa motor. Lay na. Sigurds mga bay. Titanium. Titanium. So okay. So ato na i-testing ang suko dito sa atong plastok. Plastok ba ito? Okay. Okay na? So muna ito ang daan na plastok. So itong girder karang is plus 3. Ito yung sukod. Hindi ka na atay sukdanan. So kita diri na. Kita dool na. Kita dool diri. So kita gid ninyo nga plus 3. Muna yung labaw din ang yung tauranan po sa shock. So medyo may lowered na kini siya. Dire din pakita din nak. Dito. Ituplok ka para maklaro. So muna siya. So legit plus 3. Legit plus 3. So plus 3 legit siya. Mga ganahan na to ano kay sada kay dire. Mga ganahan rin mga ang design. Okay mga po ni. Plus 2 lang. Ini ang kabag-on. Kung estimate parihara. Parihara yung kabag-on mga bay. Maura yung kabag-on. Kumpara na ko. Maura. So goods in NTR brand. So ito na ni tao doon. Let's go. Let's stop na. Bay. Dari mga bay mas klaro na siya. So ito na siya kumpara. So plus 3. So dako kay gagap kanitong swing arm medyo mahigda na gid ni. Etong shock mahigda na ni, so medyo mo lowered ni siya mga bay. Oh. So plus 3. So goods ang plus 3 mga bay. Ano na mga bay? Plus 3 MTR mo yung brand na to na. So karon mga bay nataod na nato. So kamulo na akong tinaod mga bay, plus 3 man dahil nakalimot ko. Ang akong kadina di kaabot. Na tanawar ko na ninyo. Layo kayo. So problema na kay kuanin sa akong gumani nga. Wala ba ko'y kadina nga for 28 ra ba ni? So mag plus 3 day mo mga bay, ang inyong kadina sa plus 2. Sus layo. Kani mga bay, wa man gid naputlan. Palit ako ng kadinaha kay plus 2 mandaan tong swing arm na akong gisabay naman ipag-order. Karon ang nahitabuan ni ron sa ako naman nga di naman ni kaabot. Sis. Oh, taas kay masumpayan no. Oh. Sus Ginoo ko. Mantabang ita kisumpayan eh. Sus. Ay nako. So may gani mga bay. Kay nay sobra akong bayaw. So shout out kay Kuya Dudong. So siya nagipangayot na ko ni siya. Timing po nga siya natulog. So sakto gido. Purto 8. So timing kay naman ni siya daghan mo ko ni siya kadina diha nga mga sobra tungod anang ihang motor nga daghan pog kadina nang iyang ipanghimo. So salamat kaayo nakakuan jud kadina. So atong masumpayan nato ni. Susumpayan na nato ni mga bay. Karon mga bay, muna ni ato ang continue sa tong plus 3 swing arm.
So ganahan na kay kunya mga bay kay slanting ng iyang shock. So naka-extension ta ani mga bay kay katong iyang original ani sangko. So kung gi-extension na gihimo ra nako ni mga bay. So na-discarte ra nako gihimo ani na ang original. Oh. Gisapawan ra nako original. Oh, to ang original sa ibabaw. Dara. Mo ni original. Sa tayo ipakita gyud para lion niyo kana. Mo ni ang original nga butanganan no napagani butangan ng tornilyo mga bay. Ako din gisumpayan ani welding nako. So, pero kasawa pa na ko siya sumpay slanting na ginidaan ng shock. Sa lowered lang gid kay siya karon, dili na siya masangko sakyan og duha, goods na. So ganahan ako porma sa swing arm kay number 1 ako ganahan ng MTR mga bender niya. Yang design. So iya pong design sa gisi-gisi. Okihan sa slot pod niya. Ganahan po kay ko. Dayon sa kadina mga bay. Kita man ako to sa video ninyo na nakasumpay jud ko. Wag gid katong sa plaston ako nga swing arm. Layo na raw. Ang sumpay oh. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7. So 7 kahugna ang akong nasumpay. Sa kuning bayaw, so shout out sa akong bayaw, siya ang naghatag ni sa mga bay din. Ampud siya napalit lagi ani nga gold. Niya ang naputlan niya gamay pagtao dito sa iyang motor. Sa mo nang gipangayon akong sumpay sa napuslan jud. Pareha mi 428 man nga kadina. So goods na tanawon sa mga bay, limpyo kay tanawon na MTR swing arm. So ang akong plasto na kang jungjong, so shout out tao to niya siyang badya mga bay. So kanara ang ato ang matribya sa to ang vlog karon.